I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon mga igala, niya katapusang sumpay ning atong sugilanon. Kwaki! Dugi! Kalma lang. Ay, palabis imong gibati. Ni ara ko mo. Salamat pa, Ing. Nigawas na sa ER ang mama ni Bia. Huh? Ang mama ni Bia ba? Imog, Nang, kumusta na si Bia? sagpaon tanuon ka? Ha? Nang? Unsa din nahitabo ni Bia nang? Okay na si Bea. Kinis imok ang dili okay. Kay manang gihapon ang gitawag nako. Unsa man ka mo? Siyan, ganda ni. Pagmama na, uy. Ayaw na pagmanang. Sorry, Ma. Anong dihilak magkagmaayo? Wala na ko kapuging ako kaugalingon, Mama. So, sa dungan ng panahon, nakasangpit ang ikog balik kog, Mama! Oh, Salamat, Ma. Salamat. Ay, nalago kasuko na ako. O sa may imong gusto? Malipay ko? Imo raman kong kiduwa-duwaan? Wa man tika dua-dua eh. Gusto naman tika i-surprise. Grabe imong confidence, no? Nakigkonsabo pag yun ay kas akong pamilya? Okay masad sila. Wa masad sila supak na ko. Unyag di ko masugot. Ay, Anong ngisimag ko? Wa pa bayag ko musugot ha? Wa baya tayo relasyon? wa bitaw. Pero, we love each other man. Ay, nalagod pag dinay-dinay din hagod. Nakuyapan gani kapag propose na ko. Tungod lang to sa sobrang stress. Oo, bitaw. Pero ayaw pag dinay. Nga daan na kang kakuyapon. Kay sakit na kay mong dughan tungod sa pagtuo nga kaslon ko sa lain. Feeler ra kay kaimo. Imo ra dang pagtuo. Wa ko'y pake kung kaslon ka sa lain. Ayan lang kung dinay mahal. Kay makatag-an manggod ko sa imong hunahuna. Hmm? Nibalik na nga makatag-an ka. Actually, wa man dyan na siya mawa. Hmm? So, imo ra bing gipatuo nga nawagtang ni. Hmm. Aray mahal. Pia. ugma na ang ilang kasal. Di na gyud kapugngan. Ugma na gyud. Paeng, anak. Ma! Dali! Join nako. Paeng. Dili ti kapugngan nga mo inom. Pero ayaw palabi dong. Ay kabalak ka, ma? Di man yung makahubog akong ginom. Ha? Unsay dili good? Hubog ka naman gani? Nagpahubog-hubog na ko, ma. Nagpahubog-hubog ba, oy? Lagi, tinuod bitaw. Hmm? Soft drinks raman ni. Ako lang gisod sa Basiyos Bino. Ay pagtarong gani diha ba? Tinuod lagi, tilawi pa. Oh, abi ko na be. Oh. Unsa na? Soft drinks tuod, no? Pero kano nahubog man ka? Wala lagi ko mahubog. Nagpahubog-hubog na ko para mabagay sa kong gibati ron ba? Oh, Di ba ko pwede maghubog kay buntag baya ilang kasal. So, kinahanglan sayo tang mumata. oh. Sao man ako pagmata kung mahubogid ko tinuoray. May difference man yung kang anak ka katao, no eh? Difference Oh, may difference yung ka. Wa na lang yun yung pun eh. May difference siya, gid ka. English man gud to.
Sabta lang ko, ma. Sabta lang yun ko. Kay sakit kayo pundugan. Sabta lang yun ko, ma. Paing. Imok! Oh, Imok! unsay? Ngano si imok may imong gisangpit? Ha, Paing? Ngano? Unsay buot ipasabot ini, Paing? Ngano bang pangahan man ni imok ang imong gisangpit imbes kang beya? Kuan, ma. Bayot ka? Dili maoy. Unya ngano laging imok imong gisangpit? Tungod kay ako siyang gibasol, ma. Ha? Ang akong gustong isulti ato, ma. Imok! Imok! Nganong dili magud ko makabildi ni mo? Nganong ikaw bagay makadayo ni Bea? Mao to, ma. Aw, abi ba na kog bayot ka? Salamat ninyo! Salamat! Salamat ninyo! Salamat! Salamat! Thank you! Imo, nga naman ka. Kinsa may atong masugo pagbadlong ni Paing? Daghan na kisig na inom. Ay, pasagdi lang ko na siya. O si pisagdi. Mag-iskandalo na ron kung mahubog ng maayo. Ha? Uy, mao na imo na tag-anan? Oo, pero di na ako pwede isulti. Magpasugo lang tag waiter. Oh, sige. Imok! Oh, Bea! Nano? Ako lang sugaton ha, Biya. sige. Dinhita. Dinhita kay layo nag-ayos mga tao. Tarong og lingkod. Sandig. Sit pretty. Ha? Oh. Mok. Ha. Ana. Salamat, Mok. Salamat ka. Imo kong gitagaan ng higayon, ha? Ing. Iyo pag-inong ana, ha? Ing trucks gug ka. Kasal na mo ni Biya ron, ha? Ing trucks. Wag ko malimot na, Mok. Pero, Di amin na mok-mok eh. kinahanglan nga may baw kas tinuod. Di na kinahanglan. Doon ako'y ikumpisal mo. Doon na kay ikumpisal. Nahibaw na ko. Ha? Di na kinahanglan. Ngano? Nagtagaan na sa ka? Oh. Mao ba mo? Sa ato ba nahibaw ka unsay akong gibati karon? Oh, ing. Katagaan mo lang. Mao nga dili ti katugutan nga mag-iskandalo ka. Ipatod ta na ka, senyor. Be, pakisa ako, be. Hiyapag na ka. At tinutod. Kinakatagaan ka sa akong gibati ron. Pakisa ko. Ay, tinunto din ha. Mo- Ista, sit pretty. Mo. Sit Say pretty. pretty. Handsome ako, pretty. Wala sila. Oh, yan na sila si mama nimo ug ang mga muhatod ninyo. Unsa? Muna tinuod. Daan pagyud ko? Nagduda na sa deka? Medyo. Ako na gani siyang giingnan, anak. Natingalig, ikaw gyud ang iyahang nagustuhan o dili ako. Lawgaw bitang Paing. All along, nag-self-denial ra gyud ito siya. Katong tanan, ang pagkasuya, ang wahinungdan nga kalagot, mga cover-up lang gyud ito sa tinuod niyang gibati nimo. Mao gyud. Pero... Ay, nga naman ka. Imo pang gisapungan akong baba. Sige magkakiskot ni Paing. Ato marong wedding night. Naunahan raman ko nimo. Ha? Ako manunta to sa puungan ng imong baba aron dili na magiskot ni Paing. Mao ba?
Kalimtanon na nato si Paing. Kay mauna ni. I love you. I love you. Og di ni may higala natapos na at sugilanon nga nagbulukan. Kwaki! Duki! Writer, Baby Omega Flores. Direktor, Ricky Bangis Garing. Spinner, Aminidil Yara Nacorda. Audio Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Jomel Arizo. Uni ang mga artista na naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Imok, Randy Padayaw Suson. Bia, Ingrid Miss I Bertodaso. Paing, Jeffrey Gabunada. Sabel, Carol Marie Hikain. Boboy, Janjan Lara. Sangan sa RMN Production Center, kani si Aldo Nacorda, panamilit kaninyo og dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Tatak, RMN! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!